So 20 ra ang kilo dire. And then sa sikwa, and then 15 sa cucumber. Sa merkado 30 na daw, dubli na. Ay, tour date at door. Okay. So we'll have a farm tour. There is sa Cansuje. Pere, ika-unom na nilang harvest. So mao ni siya ikuha na cucumber or pipino. Kung imong tanaw no. So katong curious kayo og pipino, vines niya ang pipino. Oh, vines na siya. So naay tunok na medyo daghang dapaw, so katol ni siya. Mura na po kalabasa o Oh, mura na siya kalabasa. Di una day. Ako mo na. So supposed to be on ta karon is mag-take and pay me. So uni kaabot na sa picking. Sa picking kay lugayan man. na nadaot na Daot picture. sa mga pictures. Gwapo kayo lang mabuwak. Tanong ka. So, kasi abono ang gamit mo natin. So, ang gamit na abono ni is complete. 14. So, ang iyahang chemical content na is nitrogen. Mostly the nitrogen. So, yan ay ma-harvest eh. Ano sa na beans? Batong. Batong. Batong wala. Ano batong? Ano tawag nila string beans? String beans niya, batong. Nagmayroon po nung apoy radis unta lang. Wala na po, gamay na po kayong radis. Kani. Wala pa na sana. Oh, so gagmay pa man. Pagkarot wala. Ha? So gagmay pa radish oh. Oo, naro. Ang imong kanon mo ni radish, mo ni siya yang kuan sa radish, mo ni yang leaves ba. So root crops ning radish ang marami sa dig mga kamuti, nana ba? Carrots. Carrots, mo na siya nga family. Mm. Mga root crops na sila. Kanina dire gabi tayo mga string beans. Vines. Vines na sila. So, So, aside ani natin makita nga kamuting kahoy. Kumuting kahoy. Kani, Oh, kamuting or cassava. ako ni kasaba. Oh, kamuting kahoy sa Bisaya. Ano siya? Ano makahilom na. So, kini ako ng tubagon nimong tubaga. So, makahilo ang kini mong pangutana dai. Makahilo ang kamuting kahoy. Basta imo na siyang ibulad og init. So, naamo na siya chemical content na cyanide. So, kanang cyanide makahilo na kung siya. natangtang na niya ibuwal sa init. Oh, kung mag-harvest ka na ibulad mo sa init. So, most probably labi nagtaas ang temperature sa iyahang kuan. Makuan niya sa cyanide ba mo magawas siya ba. So, dapat dili gyud siya ibulad. Ang pagluto po, Mar. Ang pagluto pod na si Kana inig-open niya kay kiskison siya. Di ba, panit man niya, kiskison man ang puti diha. Brosed ka ng kwaot sa iyang permirong. Labi sa binakanon. Oy, ako Balang gusto kong kaog kamuting balanghoy. Ito, bro, mo lagi na no, careful lang takot. Careful lang dyan. Tinuod jud na nga makahilo. matamakan ra ni diri. Oo. Kaya wantag basin ako matamakan gulay. Ano na siya? Dako kayong pipino. Wow! Oh. So we will pick it. Ano pipino? Begonit. Ito American size lagi ni. Karang unsa ka dugay na motubo nga nakadako. Okay. Ate Per, unsa kuno kadugay from soil preparation, land preparation, seed preparation, hangtod kani nga ma-harvest na siya, pila gani ni siya ka days? Bulan ka pen. So naa sa around 30 to 50 days. 45 days. So Dugay-dugay. so dugay-dugay gid siya Dugay gid din. nga magpaabot ka pero at least
Naghuman ni mga kuan. So makakaon na po ka sa mga harvest, makakwarta ka. May So, pa picture. Picture mo, picture mo. Favorite ni Jun. Shout out Suruy Tabay TV. Harvest na na. Ay, silly. Pwede siya pakalugod ha. Oh. Lupa, muna lupa. Imong pagulangon, human. Lugod ang katunyahan kuan. Kaon ni mo katong iyang murag sa to. Ito nila buyo nito. Dili. Wala yung kutsilyo oh. Stick, Espada. espada, Saan yung sili ha? Espada. espada, pinsing. Right, naghinog diay. Narao. This one. Naigabit tayo ng red. Daghan, uy. Daghan hinog. Ano ba diyan makakawin para Oh. Tubod ni? Di ilang water source. Hoy! Dalawa na to ang freshly picked na blueberry ni Kidrak. Na. Oy, grabe. Grabe dito pang nasinsuy. Ay, dato na yung sapatong pa ako naman ba? Suruy Tabay. Red ka siya og duga. Uy, lami. Shout out mga kasunod. Shout out mga Shout out mga ka-rights. Shout out mga ka-rides. Ayan, thank you. Nakamanchag ipon. Sikwa. Damihan ko niya aslom-aslom. Favorite sa kubana. Nakamanchag ipon lang. Ah. Suruy John, para ni mo ni. Tambal na sa kwan. Para ni mo ni. High blood. Nikatilaw ka? Nakatang Blueberry. Kuha lang ng green sa yung tumoy ka ng giputan. Yummy! Congressman Willie. Oh, Congressman Willie. Congressman Willie ni. Congressman Willie Caminero. Oh, Ah, kung Congressman Willie Caminero ni siya nga mga projects na kanang mga farm to market roads. Sabi na diri sa south tanan. Mostly good. Willie Caminero. Gikan dire, lusot ka Badjan. Badjan padulong dito sa kuan. Nugas. Oslog. Hindi ko kayo ang mga dalan Cebu eh. Si Kuan, Dr. Kaya nga ili ba? Naulaw. Naulaw ang mga bata na nagan. Sige sila dili window ba? Hindi naman na matandang YouTube. Uy, tanawan yourselves! Dali! Tawanan kay Bart kay may kuan ko. Utos daw na sa plastic, then ay naapoy dahon saging para di mabunog guys. Ha? So there you have it guys, ang ilahang sige? Sikwa. Sikwa! Malimut ko. Sikwa, 20 pesos per kilo, 15 pesos ang cucumber. So if you're looking for that kanang price range, lahos lang mo diri sa sitio Bayabas, Cansuje. That's a mountain part here in Argao. Thank you so much, Josemar, for bringing us here. 1, 2, 3, funky.